Ako si Teacher Dare. Kumusta mga bata? O karon mga bata, magtuon ta sa litrang E. Yang tingog E. Mga ngalan nga nagsugod Sa litrang E. Elepante. X. Eroplano. Eraser. Mga buluhaton, butangi og check ang mga hulagway nga naay tingog nga E sa mga pulong. Sunod, butangi og linya ang hulagway ngadto sa sinugdanan nga tingog sa iyang ngalan. Sunod mga bata, ikahon ang mga litra nga naay tingog nga E. Ali, magbasa na ta. E. Me. S. E. Se. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Me. Be. Se. M. Mga pulong. Meme. Bebe.
Emma. Sese. MM. Pulungan or phrase. Si Emma. Si Bebe. Hugpulong or sentence. Sila MM og Sisi anak ni Simo. Karon, na ako'y story sa inyo ha. Ang uluhan sa atong story ang sabon ni MM. Naa ang basa nga sabon ni MM sa lamisa. Kikuha kini niya kay nabasa na ang lamisa. Mga pangutana, unsa ang naa sa lamisa? Kinsay tag-iya sa sabon? Naunsa ang lamisa? Pila ka sabon ang naa sa lamisa? Kung ikaw si MM, kuhaon ba nimo ang sabon sa lamisa? Ngano man? Sunod mga bata. Isumpay ang mga linya para makasulat og litrang E. Ipadayon ang pagsulat sa litrang E sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!